Tingnan mo. Ito buwan nga ito nangyayadlaw. Grabe yung magalingaman akong pritotong. Iya manggikawat ang bulang kristal ni Printulis. Nahibaw siya nga. Ilog ito niya sa babas bakunawa. Nga kay, gitripan mo niya. Iya magikuha kay gusto ko na siya magdato. Isumbong ko bitang Printulis. Basta kay kindagang mayo sus Luis putot tinog pusil ba yung Printulis. Basta kay tanaw ko putot mo. Naingog unano ay. Kusugan siya taganon. Hadlok mo ni matay niya. Kawat-kawat yung bulang kristal. Bulang kristal. Bulang kristal. Daghang salamat kay dibalik ka sa makamot. Atong niaging mga adlaw gikawat ka ni Pitotong kay tungod sa mga kasida o kasuya kay gusto siya magdato. Pero wa mo salir. Gani sa pagkawat niya nimo hapit pa madiskuido ang iyang kinabuhi. Kay ang tinuod diri ka na bagay na ko bulang kristal. Kay ako'y nag-ilog nimo gikan sa babas bakunawa. Busa kung kisang mga tao ang dunay plano nga mukawat kanimo. Patay. Tungod sa akong armas lay na permente pulpak ang bala. Busa karon bulang kristal mao na sa ni ang bagong pagsugod na to para makakita tag daghang grasya. Daghang magpatagda na to sila makapalaran. Bulang kristal. Bulang kristal, kanong dayon. Nag-hae kong customer para makakwarta ko. Bulang kristal! Taring tatay sa kanang sa may mong tuyo, Dre, magpatiwas ka na ko? Dili, kanang una, tuyot mo na yung mga importante kayo. Gusto sa ko pare tatay piso pa kayo. Pare mo ta. Sa may mong tuyo, guys, yung tira. Ay, kung sa ilo ito, kung ang gipistingan, kawat na imong bulang kristal, kayo na ganda. Punta sa kumudato. Mau lagi. Pero kay kana sincero ba yung pagpagpasaylo nga rim juga kay nagpasaylo sige ako di ko lisod kuan ika-istorya pre duling ko na tarong ay ko biasa ni nagpulpak ra bala kak na ra banidaan basi nya no mabuthan ka ni ana na sa ring dati pisot karon sa may mong tuyo anong gusto ba ko katuog nga pag ana na ko ligana si gamay ya nakita na ko akong mapalaran dito na imo di ko kung pusilong patayon ko nimo tinuod na nga ganun mutog ka mas tinuod di naman sa kilig ka dito pag humana ko gitiraan ko mandayon may gani kay bayat sa ka salamat kay bayat ko gamay kay naka-eskwela pa ko arsap manang army sa pa patay ka na ko pusilong ka sa tiil mao ka wala ta ko sa ato kasi mag-eskwela kay ang sa may tuyo nimo kay na para ba koy nagsugod ako sa kong negosyo karon ang pagpanagna og kapalaran mao lagi pare dati episode kana pare ada ako no diha pre ang tao nga nagsulti nimo kung kinsa og makaila ba ko ana niya kay kung kinsa inatugan rin ako kay imong gikawat ang bulang kristal ako pre dili ko mosulti kung kinsa pero ako ipakita nimo kay mugilaw man ni ang bulang kristal mahimo man ni siyang murag kanang murag TV ba nga makita diha kung kinsa nagtugan nako nga ang bulang kristal imong gikawat sige gino di ko mosulti kinsa nga ilha lang kung kinsa to ana dara pre bulang kristal ipakita ni Paritutong kung kinsang tawhana ang nagtugan ako na iya gikawat ang bulang kristal ipakita ano pre? Animals. Kaila ka na? Pangtit ng tawanan. Kumpare ali mo lagi na. Siya ang nagtugan ako pre. Kaya nakitaan man kaniya nga nagkuy-ukuy dres akong area. Imong gikawat. Iya akong gisultian. Iya akong gituganan. Kung ang giadto dito ka, kini ko gusto ka. Kining bulang kristal. Mawanini sa akong makamot. Ada hinungdan dia. Siya mo hinungdan pre. Siya mo nagtugan. Tawana. Bulang kristal. Op na bulang kristal. Op. Salamat kay pre. Kasi salamat po. Niyapot. Nagpatagaan ba ka? Makabila akong negosyo. Bayad, sa kalibo. Sabi taong ka, wala libre lang. Basta pagkumpari ta. Sabi taong ka. Dili pre. Sa kalibo. Sa kalibo na pre. Sa kalibo. Sige pre, salamat kay pre. Sige. Unya. Arang makabaw sa ko ni paring ali kay ako tong tuon kasi siya hinungdan. Omas ko ani mong ray pre. Kumpare bitaw ka. Ay, kanang muhuam ka na. Muhuam ka ni. Ang abang na pre. Inigbalik ako. Sa kalibo abang. Sige to ka. Sa kalibo abang. Abang ba yan? Abang na ha. Sige pre. Ingnan lang niya. Taguron sa ko ni siya ron. Siya ni hinungdan. Sige pre. Sige pre, basta episode. Sige. Tahan pre. Tapos nga kami daw. Ang aging pre tutong. Kaya nakuha naman ni Pre Tulis ang iyang bulang kristal.
Hanggang maayo no nga. Ipatagna na ko ang akong kapalaran. Ibasin niya. Madato na ko. Niya ko ako'y kalibutan ba? Basin niya hinuog. Na ay kwarta nga akong may takan na ron. Niya matumba niya ako kibaw. Ha? Sakto kayo. Akong ipatagna ang akong kapalaran. Di paling tatay kisot. Karong ko na yun. At doon ako sa iyahang gibutangan. Natin ito, Prima. Huwag dito silang balay. Tuya kong pinangita. Dito sa istambayanan niya sa kamandahan. Wala sad. Minbal siya ulo pagbawasan eh. Tawagan mo siya titi. Sakto. Balik ko na po sa episode. Ako na sa ipatakan. Asa siya nag-istambay ron. Eh, paano makabawas ko? Bulang kristal. Ha! Tagain na sa kuglaing customer. Bulang kristal. Para madato kong samot. Bulang kristal. Karon dayon, ihatag na ko ang laing customer. Pre! Kristal. Pre! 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 Na ano sa kalagi? Nagamit gini na ako pre nagamit gini mo dayon. Pre, ako ngay kung salamat yung pre. Kay Salamat, wa pre. ka nitong anak ko pre ngay ikaw at pinuto tong. Di ni mabalik na ko ni bulang kristal oy. Mao pre ako pre. Nalipay si ko pre nga nakuha na nimo balik pre. Pero magpatagna na po sa akong kapalaran ko. Kasi ako na masunod di mo madato. Ay, may kana kay magpatagal. Ay, mas magbayad sa kanaan. Ay, siniguro ni ko pre kay. Ilibre ko nimo pre kay ako may nagkapakuha nimo nagbalik. Negosyo pa ni pre, dili ni pwede libre-libre kay kini bulang kristal. Kung gikaon pa kog apis bakunawa ni wala ko. Ang babe ko bunlot ani kay ang bakunawa tagas kay tango. Wala libre di ay nga ako may nagkapakuha mo balik ana. Ay, libre no na bingin kurap ng minat yan. Dili, unsa Sabi bit niya, klaro kung ganun mo daw. Kapalaran ka madato ning kuha. Wa ko kabalo madato. Kaato lang tanawon kung unsay future nimo, unsay umaabot imong kinabuhi. Wa mo ko mag-ingon nga kining bulang kristal mo na hatag nimo kadato. Sige sige. Ato ra mang tanawon diri kung unsay umaabot imong kinabuhi. Ang sante lang yun, may bawaan ako ang kinakapalaran. Pila man? Oh, sige libo. Libo. Basta tarong ha? Lagi. Siguro, Sakit abi ako ka- ka- Wa ni paltos ba ni akong kuan. Wa ba ni paltos ang ako ang bulang kristal. Excited na ka? Excited na kayo. Ako excited sa kung unsa imong future phone ba kung kuno hay pre inigbasa to pre madato ka. Yes. O makaasawa bro kag Reyna. O mahimo baron kang usa ka kanang milyonaryo dis tibok Pilipinas. Kana! Para ko pre kay ako yung nakatagaan. Pero wala matakabalo tag-aunon pa. Kasi pa pre. Sige sige. I-appeal ako si imong kadato po Ah, oo. Pero ato tatag-anon. Bulang kristal. Bulang kristal. Bulang kristal. Tag-anak kung unsay kapalaran sa kinabuhi sa akong kumpare nga si Paring Ali. Patay pre. Dili ka madato pre. Ano man pre? Delikado. Ha? Delikado yung kinabuhi pre. Dunay usa ka tawo pre nga dunay plano ngong patay nimo. Uy, pero kuya pre, ano naman? Mura ra magmaamong ko. Pahis ka, pre! Da! Kabawas ko ni mo, pre, Ali! Apil bang manalanggan!